Problema ba ka pug ka sa utang, problema ba ka pug ka kay dagan kay kag baryonon, no? Nagkalalain og suliran ang kinabuhi. Makaigsunan, normal ra gyud nang naatay problema. Normal ra gyud nang naatay pagpanginanglan. Normal ra gyud na usay nga naapog kay health problem. Makaigsunan, ang matag problema na ay suliran. Ang gusto sa Dios sa tao makaigsunan nga batunan nimo nguha ang pagpangandoy nga ilho nimo ang Dios nga siya'y solusyon. Ang problema diya sa tao nga maghunona sa perminti nga Bombay man siya solusyon. Unsa ba kay mga solusyon? No, say nagununa ta sa tong kaugalingon nga solusyon makaigsunan. O droga man siya solusyon. Or unsa kay solusyon say ang imo rang moabot sa imong hunahuna. Bisyo man siguro solusyon. No. Diha maoy dakong kapakyasan sa tao kung magunahuna ka sa kalibutanon nga solusyon.